mag-share. Dahil abot ng 5 baso sa Coca-Share. Masarap mag-share dahil abot ng 5 tao. Ipuwas at simulan ng mag-share. Taste the feeling. Bagong Coca-Share, 1.25 litro na. Muabot hangtod 5 kabaso. 43 pesos ra SRP. Ang Joy 1050 pack, hangtod 15 na swak. Overcabito yung saon. Ang sikreto, gamayng banching kong tulo sa usa ka tibok, hulugason swak, gamayng tubig isagol ug babulaon. Over sa bula, over sa kalbitin. Gamayng banching kong tulo sa usa ka tibok, hulugason swak. Ang Joy 1050 pack, hangtod 15 na swak. Ang Joy 1050 pack, hangtod 15 na swak. 15-day mileage claim is based on quantitative consumer usage test. Ito ang DXDR 981 sa Dipolog City. Basta balita at serbisyo publiko. Tatak RMN. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Okay, ani na usab ang tulumanon nga giuluhan ang kahayag sa pagtuong Katoliko. Uban gihapon ni ining ubos ninyong alagad sa mong tulumanon, Silbert Donduyano Sr. alias Veritas. Okay, sa gihapon, magkauban nato ang atong mga kasamang radyoman sa technical side. Si kasamang radyoman Dani Luod o usab si kasamang radyoman Tax Ilumba. Sa gawas mo gihapon, si kasamang radyoman Rinaldo Cuenca o usab si kasamang radyoman Kion Ilumbaring. Sa gihapon, pasiunang patimbaya sa atong amahan dinhi sa atong istasyon ng atong station manager, si kasamang radyoman Edgar Dagumo, ubana sa iyang mga kaubang, baga radyoman, nagatong pizza karon, pizza at 18 sa bulan sa Oktobre, niya paghapon ta sa 2020. Tuig 2020. Sa gihapon ako moingon maayong adlaw sa Ginoo sa gihapon kanatong tanan. Okay no, mga tinahod nga tigpaminaw. Ato man yun ning hisgutan no, pasiunay. Mo respeto gihapon ta ning atong gihambin karon nga pandemya. Mao na nga malitok na to inigsugod sa atong tulumanon, no? Nga bisan taliwala ni ini, kinitanan pagsulay raman yun na to. Oh? Okay. Pagsulay raman yun ang importante lang yun nga dili mawala ang atong pagtuo sa Dios, pagtuo sa Ginoo, taliwala ni ining tanan. Okay, no? Taliwala ni ining tanan, no? Gani usani sa paglig-on sa atong pagtuo. Okay. Okay, usani sa paglig-on sa atong pagtuo. Pero ang uban, himuon po nila ning rason nga, way Ginoo, kay nga naman na, Okay. O kung tinuod pa siyang gamhanan, tinuod pa siyang naa siya, o nagkabana, dili unta niya na itugot nga manaan ng COVID. Okay. Dito na puntaan na, maghisgot na puntaan na sa atong elementary nga okay, nakatunan sa atong pagtuo. Why God allow that? Okay, nagtugot niya ng tanan. Ang kailang nato nga dapat natong dili kalimtan, basara ko ninyo ng Biblia nga gihulagway diha nga nag-istorya ang Dios og ang yawa. Okay. Nga gipasabot sa Dios nga naay higayon nga nagtugot siya sa doon na po siya tuyo nga nung gatugot siya nga iyang gi-allow ang evil to flourish
o mutunhay sab. Okay, pero dili naabot pasabot nga iyan ang gusto. Nahinumdum ko sa usa ka argumento sa usa ka Christian apologist. Di lang nako hinganlan nga usa sa hinungdan ni ana tungod kay out of it, no, taliwala ni anang tanan ang Dios makamaumo patungha o mo pagula o mo patunhay og maayo. Mo bitaw no nga bisag na ay mga dili maayong nahitabo sa kalibutan pero nganong naaman puy maayo. So usala na ka key factor. Nga out of it taliwala ni ining tanan ang Dios makamaumo pa mo patungha pod og maayo. Di ba? Daghan man na, no? Daghan mang nga, for example, nga mahimong badlungon sa katilingban, pero sa kauwahi ay nausab og nahimong maayo. Nahimong madlukon sa Dios. Ingon ana po. O testing ra gyud ni. Unya naapon ni pod murag pahinumdum po ni adi kay mura mao gyud kanang mga katalagman o bisan unsa mga panghitabo mga pahinumdum ra man nato nga naa gyud ang Dios. Ang uban lahi man ilang pagsabot mo may hinuon na ebidensya nga wala ang Dios. Imagine ra gud no sa nahinumdum ko sa professor nato sa kining teolohiya nga nagpadayag aning eksistensya, no? Nagprove aning eksistensya sa Dios nga timan ni ragod pananglit no ikaw ron naminaw mo tuo ka nga naagi gagamaan ning kalibutan mo man atong gitawag og Dios kay imposible po kayo, no? Posible po kayo nga mutunghar aning kalibutan og iyaa nga walay gagama. Unya kung mutuo na kaana nga naagi gagamaan ang kalibutan nga gamhanan kay nga tanan kay gamanan man gyud siya. Unya kung kanang imong gyunahon na aron nga kanang Dios nga gamhanan moabot ka na o naa ka hay sense nga moingon ka nga kanang Dios sa dili kahibalo mo sana mupakgang anang kalautan. Di ba? Kanang Diyos nga gamhanan gahimo sa kalibutan, gahimo sa adlaw, gahimo sa bulan, gahimo sa tanang mga butang nga makita nato sa kawanangan o dili sa universo. Kanang Dios sa dili makamao mo pakgang o unsay gusto niyang pakgangon. Mupaundang o katalagman di siya kahibalo na. Nagihulagway na manggali na sa ato pang salida, no, kung 10 commandments matag tuig i-review manggali na. Gihulagway diha unsang kagamhanan ang Dios, di ba? Mahimo na niya pero ang pangutana, himuon ba na niya? O kung dili na niya himuon, kinahanglan sayro nato ngano nga ingon ana, nganong gitugot niya? So mauna nga mo santop sa atong unahon na og unsay plano sa Dios. Unsa ang plano sa Dios? Well, ang mubo nga pag hulagway na to na sa plano sa Dios usa niya na ang pagsulay. Usa niya na ang pagsulay. Kay gusto siya mo tan-aw na to. Gusto siya mo tan-aw na to kitang mga iyang binuhat, no? Nga kung dunay mga ingon ana gitugot niya nga mga panghitabo nagtuo ba gihapon ta niya? Now, unsaon niya saon niya test pagsulay nato kung wala na. Di ba? Pero sa na sa usa ka sundalo nga moingon ka nga kanang sundaluha isog. Unya kawan yun kanang ligon yun na siya, tinuod yun na siyang sundao. Nga naman, unsa may ebidensya tungod kay daghan ng naagi ang mga gira, mga gubat nga naagi hapon siya. Okay, buhi gihapon siya. Ingon na, no? Nga, kining mga kalisod, pagka nagkadaiyang katalagman sa kalibutan, now, gitugot na sa Dios pag test na to kung ang atong pagtuo na maghihapon.
Di ba? Oh. Na may life after death, di ba? Ato man ang pagtuo, alang di po na matuman. Nga ang kinabuhi, dili lang ni ining kalibutan na. So, kining niaron sa kalibutan, mga pagsulayran ni. Ang nakanindot lang natong tao nga gibuhat sa Dios naatay kana bang dako kayong kahigayunan nga magbag-o. Di parehas atong mga anghel nga giuna paghimo sa Dios nga mubura kayo ang span, di kay matawag mubo gani murag ana lang yun. Murag dalikyat lang yun ba nga gisulayan sila dayon kadtong wala kapasar nahimong mga evil spirit nga mga anghel na dala ni Lucifer sa iyang pagrebilde sa Dios. Sila tanan evil na gyud, wa na gyud sila chance nga mahimong kana bang good angel. O dili na. Kasara sila sulay kadtong wala kapasar sa pagsulay nahulog nahimong evil spirits. Nahimong dautan nga mga espiritu morning di ba nato na makita mauring mga responsable aning pagpanintal na to og buhat og dautan di ba na makita dili na gyud sila mabalik dili na sila mahimong anghel nga buutan mo man ay structure mo man ay kanang plano mo man ay nakalatid na nga gama sa Dios di ba kinsa mang anghela nga dautan din nahimong buutan? Wala. Kadtong mga anghel nga nahimong dautan, bad angels, bad na gyud sila hangtod sa hangtod. Mao na nga pagsunod og buhat ang Dios, nagsunod niyang buhat, gibuhat niya ang tao, dili na pareha sa anghel nga kasara sila sulay, dayon tanang wa kapasar, hagbong na gyud sa hangtod. Ang tao nga iyang gibuhat kita na atay tsansa nga magbag-o. Maulagi ng pangutana kanus apaman. So, ikaw rin magkatubag ana. So, mao na. Mga tinahod nga tigpaminaw. Dayon, dito ta sa kuan. Atong, wa pa na to gihuman, gimarato na to pag-discuss, no? Mga tinahod nga tigpaminaw. Kining authority sa atong simbahan. Nahinumdum ko nga naisgutan na to ng kina ganing statement o pamulo nga na ay mga kawatan ug abuloy. Ato ning gamito ning ipaagi na to ani. Maghisgotaan ning kawatan ug abuloy. Kay makunik na to po ni sa authority sa atong simbahan nga Katoliko. Nahinumdum mong ko sa usa ka pari nga kuan kay siya, bukal kay siya mo dipinsa sa Katoliko nga pagtuo. Kani man kung pagdipinsa sa pagtuo, adunay duha ka mata nga akong nakita. Kanang bukal kayo nga provokatiba. Nga matamaan gyud ka o matamaan ka, di ba? Nakita kog pare ana, nagali na sa YouTube. Nga bukal kay siya mo dipinsa sa pagtuong Katoliko. Kadtong tamaan yun, sakitan yun. Pero naapoy pagpanalipod sa pagtuo nga kanang murag dili siya sakit. Ato na lang ni ipanag-inga sa atong simboluhan og kining kining dugos og suka. Mura kaming mga Catholic faith defenders diha mi ihulagway sa duha. Na ay Catholic faith defender nga suka og estilo. Na apoy Catholic faith defender nga dugos og estilo. Na but pasabot nga kung moingon kay kag Catholic faith defender nga suka og estilo, sakit kay na. Okay, sakit kay nag mga argumento. Say maapilan pagali nag mga ad hominem. Di ba? Pero naapoy Catholic faith defender, pero gamay raman siguro ni kung naamang ganing. Okay. Naapoy Catholic faith defender nga dugos og style. Paras ni akong example ani kato si
veterano na to nga ating panalipod sa pagtuo si Socrates Fernandez. Dugos tong style na kalma na kanang makita gyud nimo ng humility ba dayag kay nga tanan. Kay kinigong humility sa tao lisod kaayo nimo ni makita kung ang iyang estilo kanang bukal ka iba kanang pag komentaryo yun. Di ba? Oh. Pero kanang duha biya ha dili ko moingon nga kanang kung ang imong estilo suka nga hait kay ka mo padayag sa mensahe. Di ko moingon nga nakasala nakaana. Di ko kinsa man ko nga Dios may makong Diyos nga manti ko mo basa sa imong kinahiladman, no? Na manggali po yung mga sita sa Biblia nga si San Pablo daw nasuko. Maisugon siyang nagdepensa sa Kristohanong pagtuo. Naon po na mo nang di po kakaingon nga sala gyud na kung ingon ana ka. Kay kanang duha bitaw gikinahanglan man na nato. O kanang mayon kag suka kinahanglan biya na sa atong pagkaon. Kanang dugos tamis na po na. So valid nang duha. Pero kung asaan ng duha nga mahimong effective sa pagpanalipod sa pagtuo, kanang sinaman na effective sa Bisaya. Kanang sa in English na selain fruitful. Kanang maayo ba? Kanang epektibo. Asaan ng duha epektibo, so mo na imong gamiton para nimo. So, mao na mga tinahod nga tigpaminaw. Now, kining kawatan og abuloy. Kung maghisgot ta og kawatan, adunay duha ka klase pod. Kanang kawatan nga imong gituyo, ang kahibalo ka nga kanang dili na maayo, nga imong yung gibuhat. Okay. Kawalo man yung kanang kawat sala gyud na. Naman thou shall not steal. Naman na sa atong moralo, di ba? Pero naapoy, wa ka kahibalo nga nakapangawat na di ay ka. Yan ang gitawag og honest mistake. Sa atong pagtuing una naman, kana bang nagtuo kang insakto ka pero dili di ay. Naam po na sa Biblia, sa Proverbs nga, na ay huna-huna kuno sa tao nga abi niya insakto siya pero dili di ay naghatod no niya sa kamatayon ng iyang gibuhat. Di ba? Kanang gitawag og honest mistake. Ang nakabintahaan ning honest mistake kay dili ka guilty kung makahimo kag dili mao. Kaya wa man kang kahibalo nga sayop dito na blind man ka. So, mao na ang pangutana ron kinsa man ng mga kawatan o gabuloy. Now, atong isgutan ng kawatan og abuloy nga gituyo unahon nato na. Kana bang nakahibalo ka nga kanang imong pundok dili gyud na tukod ni Kristo? Tukod lang ng tao. Dili man na siya original, gaya-gaya lang. Bisan man gani sa atong kwarta na dili man tanan genuine na may fake. Nya kanang fake, tan-aw nimo na siya, mura po na siya tinuod kay insakto mag-name tag, sakto mag-ngalan. Pero inigkilatis na nato, di man kapasar kay na may timaan nga wala diha sa matuod nga kwarta mo nang mayong kag fake, bisan pag saktog ngalan, bisan pag name tag insakto. Iyon na naman po ning pagtuo o relihiyon. Dili man ka moingon nga Iglesia ni Cristo na, Church of Christ na, born again na, nas Biblia matawag. Moingon din kag tinuod ng pundo ka, tukod yun ang Kristo kay angalan nas Biblia. Sigurado ka? Sigurado ka nga genuine na dayon na nga pundok kay angalan na as Biblia? Pananglit ako magtukod po kurog pundok kay nganlan ako Iglesia sa Dios. Church of God na as Biblia. Dahil maingon din kag genuine na kay na as Biblia na ngalan. No! Di ba? So, mao na ang but pasabot na to ana kung ang imong pundok kahibalo ka nga dili gyud na original, dili gyud si Kristo may gatukod ana. So but pasabot kanang imong pundok wa nay katungod mangulikta og abuloy. Unya kung mopadayon gyud ka ana, mo nay kanang gitawag og kawat gyud nga dili na honest mistake. Kawat gyud na nga kawat gyud. Kay kung tanaw na to ang Biblia, ang adunay katungod mo dawat og abuloy kadto ra man gi-authorize ni Kristo.
Di ba usara mga iglesia ang gituko ni Kristo katong pag-ingon niya ni Pedro, Pedro, sa ibabaw ni ining bato tukuron ko ang akong simbahan. Singular usara. Then kanang iyang mga gipang tudlo, gipang appoint nga mga moy manudlo sa iyang gingharian, iya man ang directly pili gyud unya unsa pa man. Oh. Gitagaan silag authority nga magtudlo. Na sa Juan 20, 19 hangtod 23. Iupan sila sa Espiritu. Niingon si Kristo nga, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. But pasabot ka to iya mga disipulo, nga nahimo mga apostol. Maingon nga gipadala ako sa amahan, ako usab nagpadala kaninyo. Personal yun ang gipili ni Kristo ng mga apostolis. Dili lang na kay basa-basa lag pulong sa Dios then moingon daig, oh kuan nako kanang sugo nako gisugo nako sa Ginoo gipadala nako dili man mao. Ang protocol sa Biblia ato naman yung naisikutan ning protocol. Giunsa pag authorize ni Kristo ang mga apostoles personal gyud. Klaro gyud ba? Ang Ginoo gyud mo'y nagpili sa mga apostoles. Mga disipulong nahimong mga apostoles iyang giingnan, maingon nga ako gipadala sa amahan, ako usab magpadala kaninyo. Mao na'y pag-authorize. Dili na kay basa lang kag Biblia, basa lang kag pulong sa Dios. Inimingon din kag authorize nako. Oh, gipadala nako. Dili man na mao. Na unsaon na lang og ingon ana ang pamaagi di tanan puros tinuod. Nya dili ra ba parehas og pagtulunan? Di ba? Mahimong narabay pundok ron nga manudlo og tanan puros tinuod no. Bisag naglahi-lahi ng mga teaching. Nga sa Biblia usara man gyud pagtulunan dili man na contradiction no. Efeso 4:4 hangtod 5 nga usa ka pagtuo sa kabunyag sa kabautismo. Nga usa po chief shepherd. Kung naay chief shepherd na po na say vicar usa po di ba? So mao na nga kung kahibalo ka nga kanang imong tinuhuan wala nay authority kay ang authority nga gihatag ni Kristo sa iyang mga apostoles. Ang mga apostoles pod, tan-awon nimo ang Biblia, naghatag authority sa ilang mga sumusunod, pinaagi man og kanang pagpandong sa kamot kana bang ordination. Di ba? Unya sa atong panahon karon, unsa mang punduka ang mga makaangkon nga kanang pag-authorize pinaagi sa ordination o pagpandong sa kamot nga ang ilang authorization gikan yun sa mga apostoles. Kana bang way bugto ba? Nga ang mga apostoles nagpandong og mga sumusunod nila din ang mga sumusunod pod gapandong ga-ordain pod sa ilang mga sumusunod hangtod karon. Unsa man nga pundok ang makaangkon ana? Now, sa akong pagtuon, dili ra man po kay ako'y gatuon anay na prove naman gyud ni nato. Ang mga obispong Katoliko kanang ilang ordinasyon mao nay genuine tungod kay makunik na masumpay pa panahon sa mga apostoles. Wa lang ko'y dala nga reference ron pagpamatud ana bisan ang ubang religion mo mudawat ana bisan kanang INC. Oh. Mingon sila nga di may musupa kana ang Katoliko makasumpay gyud sa mga apostoles pero nahiwi lang kay nanudlo na kunog di mao. Ulahi na nga issue debatable na. Oh, tukod ni Kristo magtukod magtudlo nagdi mao. Akusahan ninyo tukod ni Kristo magtudlo nagdi mao. Di ba? Anya ang inyo nung pundok mo ingon mo kamo may correct. Di ba? Dili na madawat ng ang tukod ni Kristo nagtukod nagtudlo nagdi mao kay Holy Spirit mo ingagiya ana, di ba? Napadala ko na sa Adlaw Pentecostes. Oh, debatable lang. Mao bitaw kita mga Katoliko dapat makahibalo ta sa ato yung pagtuo parang kahibalo ta mo tubag kung may mga pangutana o mga objection. Kay kung dili ra ba ta katubag mo ingon ra ba gyud na hala sakto na sila. Katong giingon atong usa ka komentarista nga ang bakak balik-balikon mahimo na siya mahimong tinuod. O pres anang pagtulunan nga dili Dios si Kristo. Oh, kung dili ta mo tubag unya ana kitang mga Katoliko nya naamay mo tuo ana mo bitaw ng mga iglesia ni Kristo nato mga igsuon daghan po na sila sakop kay daghang nituo po dana. Oh o na nga kinahanglan ato ginang tukion ipaklaro gyud nato unsi pagtulunan nga sayop unsa po'y correct kay aron di mahashasan gyud nato ang atong pagtuo. So mao na mga igsoon usa naman lang ka minuto
Ako ning ipadayon sa sunod Domingo. Oh. Pero akong balikon ha, ang mga kawatan o gabuloy nga gituyo, kanang nakahibalo nga, kanang ilang pundok, dili na tinuod nga pundok nga gitukod ni Kristo unya mangulikta gyud abuloy. Oh. Pero naapoy kawatan og abuloy nga wa silang kahibalo nga nangawat na day sila. Kanang mga pundok nga nagtuo silang correct sila. Oh, sakto sila tinuod na ilang pundok. Nya, siyempre magdawat mo sila og abuloy kay naa man gyud ng abuloy sa mga pundok. Oh. Saan man pagkabuhian ng mga pundok og wa poy abuloy. Di ba? Oh. O na, kung nagtuo ka nga kanang imong pundok insakto, unya dili di ay wa makakahibalo. So honestly, kana mo na gitawag og indirect nga pangawat. Indirekta nga pangawat. Nganong indirekta kay wa magang kahibalo nga di day na original na imong pundok. Oh. Oh. Pero nakahibalo na ka nga dili si Kristo mo'y gatukod anang imong pundok niya mangulikta gyapon kag abuloy nga mao nay pangawat jud nga dili indirekta. Pangawat jud kay wala kay authority nga mudawat og abuloy. Di ba? Oh, sa sunod Domingo pohon nato ning ipadayon, no? Wa naman tay igong panahon hangtod sa sunod Domingo pohon sa ngalan sa Amahan, sa Anak, sa Espiritu Santo. Amen. En Fátima dolorosa mostraste el fuego infernal, pidiendo para salvarnos tu corazón venerar. Ave María, Ave María, Ave María, Ave Tatak RMN.